Sayang akong kagwapo. Pagkangiligigan naman ang naong agod. Ingon ka, cute ka. Una dito. Eh, kuyog ta dito kay para mausatang buto. Iyong naong na mo, ayaw kuha sa guksok. Ito kay gising mga kaninampak. Sugbab. Di mo nang buwad. Lahol yun ba? Padung na napatol. Wow! Karon nga video, mga choy, kay naam sa dagat ron, mangilaw ta og tuyo mo og magsugba ta isda. Adto na mi. Ya, maka nuktok mga dia. Ato na dito, lusad na dito kay hunas pa kung ano tugtuyong. Ayaw kong tabis-tabisig tanaw. Ika ka man nagkuha na ng mangilog toyo. Karon ako na po ninyo ba kuha dito. Ibala niyo dito. Lumos pa lang ginoong ko. Sayang akong kagwapo. Habangan! O siya mo gingon? Halo ka mulubos kay mo ta. What? Mo yung pagkagwapo. Pagkangiligigan naman ang naong agod. Cute kini eh. Aba bitaw. Tara. Ako man yung pakuan nun. Ano mo mo tanaw sa kuha nun? Lusad. Tanaw mo kasko ah. Butaw karon. Tanaw ko kay kaman bisi og dani. Ako yung ibala dito padung ito sa mga tuyom ikalumos na ako. Ako ray mamatay. Kamo dili. Hayahaya po nini. Kita ang tulo dito kay para ikalumos na to. Kita gin tulo dito mag limen. Ah, mga mo man kasi mong pagka-cute. Ingon ka, cute ka. Una dito. Mao gani kuyog ta dito kay para mausatang buto. Bagay, los-los. Usaray mo buto. Tu kuyog na tulo dito, buto buto tag tingog. Kuyog ta. Ako man yung ibala na ta. Oh, Kana! Tara ni, iyang sulti, iyang lihok. Pagkangiligan ka na, may ganahan ako. Sayang kay kung kagwapo ang taon, madaog sa dagat. Ha, mula ka na mo dakuan, sibot. So sayang, hakpan niyong kwanto yung. Ampon. Daw mo mo kinumot pungkol. Hakop mga itag. Iyong naong na mo, ayaw kuha sa guksok. Ay, puli-puli pa mo, kuha na, kamo duha, puli-puli mo, anas yung naong ba, da? Ikaw lang. Los-los. Ah, dito, dito, pangwa na, pangwa. Dali, dali, double time, double time. Keep walking, keep walking. Ay, umintas lang wa pa sila tuyom. Magaling sa tadaan kay para magsugba ang isda ba. Ato na ba, pre? Ah! Hayahaya mo! Hayahaya na yun, no? So grabe, manguha kayo tayo, magpambot pa! Panikuyog ko dito sa sakay sa ko. Na ano? Sa pambot. Ano, dagko kay gising mga kanin. Boy, babay pa. Ha? Sila dugaya naman at mo panguha ko ang tuyom. Wa ya mo mabalik. Ano? Ang kuhay, sugbab. Di mo nang buwad. Di mo ginilaw. Oo, di ba na, luto na. Inuuna ng purma. Lakta na. Dagko sige nagkuha sila kay nakatakanta may nampang na wa. Lahol you back! Woo! Damo, damo! Mga amigo ba Oh, brother! Di mga amigo ba nagkakanta? Ag, padong na napatol. Pas mo sila na eh. So nangato yung kamot. Ah, lamig ko sungsungag batong baba ba. Di ba? Tanawa? Gutom na lagi na. Oh, bale, soldas pas mo. Palta dos, largo. Ano man ang mga amigo, Choy? Nagsabi Rizula, aliso na gini kayo pang nahula lang eh. Bugdaw si Luis Panyo eh. Tanawa? Balata nga dili pa booking na ay murag mo koy na disgrave binuda kay pero naikapan ay di ang tugan. Kada si ginuktok sa kaon di manambok nahutan na gyud tae na puro sa gyud luno. Oh yeah! Eh, what's up, bro? Lisod! Lisod magdaghan! Basta nagtumbok ba rin among kuha? Napasa mo Titanic! Gisod! O Machoy! Eating na! Wow! Lirahan. Iyo, mo. Sit how to look at that! Lamig ang kinilaw nga. Tuloy Yan. paka ng agyo. Ganihan gyud siguro gini. Naluto kay nabuwad man ang ilang tabaga nga sobras kinilaw nabuwad ay. Grabe. Nagtibusog ah. Ano Ingkem. Ingkem G. Nagpuli-puli, magtanaw nun! Manggo pa kayo. Ay, manggo pa kayo. Ito buo na. Totoo na magdamukam. Gara-gara man. Ba mga napagay ka lamot ba? Pagaba yung ikaw na sa kaon. Ingkib! Ingkib ba ba yung putluwagan? Putlog ba ba ba? Da. Kamay na putilo, sige! Nakasap? Butang na lapin. Oo. Nang utok mo ron. Bakante ng utok mo ron. Ay, gana! Ngipon mo sundan. Pre, kitong gilawon pre. Nagpuli-puli ng tanaw nun! Bumalik og guma oy. Nagpuli-puli ng tanaw! Nagpuli-puli ng tanaw! Nagkamoy nagpakilaw! Oh. Pisli, pisli. Ayaw ko dito. Bakit? Ingkit na yun. Kinapikila, patusok-tusok na pa sa mukha. Iyo. Hala. Murag interior oy. Wa pa maswito. Gago. Pantay. Ingkit husga na. Nagpuli-puli ng tanaw nun, oh! Kabaga na, oh! Gumaghiwa na, puli-puli ng tanaw nun! Wala lang ko. Kaon mga DJ na taron. Kato, kamunggaya no na. Tulo na kahiwa. Apod-apod pa. Ay mo mangiahat. Dagat mga toy! Hurot yun ang bahaw ninyo! Usa to ilang hilalisan ngayon na? Kami! Ingon si DJ nga! Pre! Oh. Hiwa pre kay gilaw na to. Oh. Pag umag, hiwa gihatag nag puli-puli ng tanaw noon. Sana, untol. Boga, kagaya na oh. Oh Majoy, busdik na! Wow! Shout out! Og shoutout ko sa kong igagaw na nga si Richard Tinatadkan, Gulisaw. Shout out! Shoutout kong Ma'am Ejel de Gray ug ni Ma'am Bing Kimora. Shout out! Tilol Nasabtan, RJJ Albacarin, og ni Jose Empleo Dagkota. Shout out! Og shout out ko kang Jackie Pable og kang Larry Riquiso og kang Puntoy Riquiso. Ug Rico Shout out! Shoutout! Og shoutout ko ni Angie Magno Tungon from Turel, Danau City. Shoutout! Og shoutout ko ni Arnel Ando Luna. Shoutout! Shout out ko ni Donic Laruso. Shout out! Shout out. Og shoutout ko ni Noy Arnold. Unta Noy, nakakanagtrabaho na nga po ron sa Tabayho. Si Plido nimo. Shoutout! Shoutout din kong Coach Joy Bakunawa. Og shoutout ko ni Jenilyn Tan Andrani from Kalinan, Davao City. Shout out!